naninda mga igalag illegal nga drugas. Nasakpan mga katropa sa gipaygayon nga buy-bust operation sa dakbayan sa Naga. Mirisi nila. Detalye sa report sa Ronato gini pinagi sa pagpamati ni katropag June 14. Live report. Sa dakpan sa buy-bust operation sa kapulisan sa dakbayan sa Naga, kining duha ka mga lalaki nga gituoang nilang bigit ni sa pagpamaligya pagpagapod-apod dining illegal nga drugas dito ni sa barangay Langta, dakbayan sa Naga. Mga alas 6 ni sa buntag kagahapon adlaw kining kanadakpan gilang silang Kirby Abaqueta Manluluyo alias Kirby 26 anyos o kining yang kakonsabo usab nga si Kem Tixon at Torrejos 29 anyos. Walo si mga residente sa nasigutan ka lugar gipay kayo ng operasyon sa mga operatiba sa City of Naga Police Station, City Drug Enforcement Unit ubosab sa koordinasyon sa PDS-7 nga miresulta sa pagkasikop niining duha na sikop ang duha humangigog nakigtransaksyon sila sa usa ka police pusher fire atol sa baog nga buy-bust operation na sakbit gikan nining duha gining upat ka mga pinakete sa gituhan nga shabu nga gibukabat ni sa gibanabana nga duha ka gramos nga dunay standard drug price value nga 13,200 pesos. Matud pa sa kapulisan ilang nakuha ang kasayuran kini kuno si Kirby giigog mo palito illegal nga drugas gikan sa usa ka tawo nga giilalang sa alias nga Rabat sa mong barangay. Dayon iyang iripak uban sa tabag ni Kim o gibaligya ngadto sa ilang baga regular nga mga customer aron kini magaginansya. Ang duha ka mga nidakpan temporaryong gitanggong una sa custodial facility sa kapulisan sa dakbayan sa Naga og giandaman kini og mga kasong kalapasan sa section 5 ug 11 sa article 2 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mga katropa, ayo kalimot pagtumarog Santhone Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Sa inyong katropa, June 14 XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.